checkpoint ni sir. O, ikapaliog lang mo andam lisensya o mga papeles. Hoy! O, asa man mo? Mutipas mo? Balik! Ha, kusog kay mo ikyas. Anong nabot ka to sir? Naabot gani mo dito na ng checkpoint dire. Pakita kong lisensya paliog ipakita. Tara sir. License ID akong gikayo sir, dili elementary ID. Nang imong baraw gani ani na imong kagtambalo-lo. Pisot pa man gyud kaning time ah. License ID paliog sir. Oh, sorry kay sir. Ano sir? Kumawan Jeep Hark Pasko. Expired naman imong lisensya sir, dugay ra. Matay mo lagi sir, matay na hutay mo kwarta ka pa rin yung ana sir. Mao din tigtipas mo galayng dalan. Tikita na to ni kapaliog. Ayaw pulaman sir, pangino pulaman may. Ay di mahimo na, walay hangyo ni karong panahon na, wala may Pasko. Sige na sir, matay first violation pabitaw na ako na. Di lagi mahimo sir, trabaho, balaod. Jeep Hark Kumawan. Driving with expired license. Nya, pila po yung penalty ana sir? 5 mil. Ah, bali pagkadakuha po kay ana sir. Ay sig reklamo kay inyo ng binuhatan. Barato ra bitan untang pagparinyo, libo ra kapen, mas gipili man ninyo ng 5 mil. Pwede ta makahangyo ana bisag 2,000 na sir? Aw pwede man, pero kuan na to gyanta na imong motor. 5,000 na naman na sir. Aw, naara man day na. Unya kani imong motor na ni rehistro? Matay. Wala pa lagi sir. Mao na problema. Driving an unregistered vehicle. 10 mil po ne. Anan. Ako, sir, pwede may maka-community service laman ana sir? Aw pwede man. Pahubsan ninyo ning dagat, musugot mo. Ay, ito talam na sir, kaya mura ng bayaran. Aw, kwartaan. Unya, wapo day side mirror, 1515, 3 mil po na. Unya, driving without helmet. Pila gani ng helmet charge? Nakalimot ba po kung pila to SARS? 5,000 sir, basta ibo. Aw, 5 mil. Aw, sige, sulat na to 5 mil. Violation nito imong ipasabot sir, abi kog presyo ng helmet. Wa tay mahimo, kay nasulat na, 5 mil. Ay nayati pero ng kalakiya sir. So pa may laing violation nimo. Driving with the absence of safety gear, wala ka. Violation na. Bale, nasubra naman na sir. Nasubraan kay gakulang man ka. Matay sir, igo na sir, matay dagan na kog balera na sir. Wa tay mahimo na sir, kay balaod. So kung may violation nimo, kana imong motor. Baling pagkahugawa, kulag limpyo, violation na, 100. Ha? Hasta motor nga hugaw sir, violation gyapon day na. Violation na karon. So sa mga mahilig din na og play to earn, gusto ra na ko introduce ninyo ang Aurora Game. Ang Aurora Game is a play to earn platform nga kung bisan imo arang buhaton, modula sila ang mga mini games, but of course kinahanglan siya kwarta sa pagdula. You can deposit and withdraw via GCash. Sa registration, ang gamiton ra nimo ang imong phone number, tapos fill up nimo. Ayaw kalimti ang mag-set og password, then click confirm, then good to go. Dayon mo uni ang layout silang platform, diri mo makita ang mga klase-klase nga mga mini games. Ayaw og kalimot iyan ang imong personal information, especially imong GCash, i-add imong GCash number, imong GCash name, tapos login password, then pagkahuman click save. Karon sa pagtap up or sa pag-deposit, i-click lang ang wallet icon, dayon click GCash. Sa nakita ninyo, you can choose kung pila ang amount ninyong gustong i-deposit. Tapos automatic siya mag-direct sa GCash browser. Ibot ang imong GCash number, ang verification code, ang imong mobile pin. Dayon once nakabayad na ka, makadawat ka confirmation nga paid na siya. As you can see, naanak ko 261 nga coins as balance. Karon pwede na tang budula. Ang akong pilion nga mini game kaning color game. Sa color game, ang imong arang buhaton mubit ka ini amount kung unsa nga color and you think nga mo-apply apan kumusta pang roll ang dice. So yun ana ra kasayo no. Karon mo try na po tagdula sa Dragon and Tiger. Sa Dragon and Tiger, mubit ra ka kung either sa Dragon ka or Tiger ka. I-anticipate nimo or trust your intuition kung asa nga side ang mas dako nga card. Apan sa pag-flip sa card, dinhan imo makita either sakto ang intuition or not. So, yun ana kasayo no. So, unsa pa man inyong gihulat, i-download lang ang Aurora Game pinaagi sa pag-click sa link in the description below ug naapod sa comment. Og marat mga kuwak, salamat. Di mo gasolina 3 bars ra gakulang, violation 500. Kabuang pro ng kalakiya, sa di naman ang maawas sa gasolina, apil gyapon.